3, verses 16 to 17. 2 Timothy chapter 3, verses 16 and 17. Nanata? Sige, katong uban na nangita pa. Madugay na akong ingon ninyo, katong nanay mga Bible, dadagyon ninyo kairong mabansay ninyo og ukab asang dapit. No? So 2 Timothy chapter 3 verses 16 to 17 nag-ingon diha, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Aron sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Atong usbon igbasa arong mas musingkin sa atong hunahuna. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang mga maayong buhat. Salamat Lord nga ang imong mga pulong among masabtan nig ayo karong gabi huna og dugang na puning makapalig-on sa matag usa kanamo. Ang among kahuyangon Lord mao nga di namo makaya pag-apply imong mga pulong kung amo-amo lang. Dasiga kami sa imong balaang espiritu nga ma-apply namo kini. Salamat kayo Lord nga dili makasakmit ang kaaway niini. Kay kini nga kaala maghatang di namo kabulahanan sa umaabot sa among kinabuhi. Salamat nga pinaka suod na higala ikaw o Dios na makigsulti sa kada usa nga niya karon. Bisan pa man sa naabot lang ni ini, pinaagi sa Facebook, sa YouTube. Thank you Father God nga sila o Dios nahimo usab nalig-on, nadasig o nakakaton sa pagkinabuhing makapalipay diha kanimo. Mao ni ang among gipangayo ug madawat namo ni pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. Imong tanawa na mabasa mo na nagkatiman sila o mga kinabuhi, itagduan, ibiyahan, ipatlong, itawag sila mga nagbalantay sa mga kaniro o mga pastor. So, silang Timothy gisuwatan ni Apostol Pablo nining maong suwat, agud pagdasig sa usa ka batantong magtutudlo na na-assign sa usa ka simbahan na grabe ka pagtungan. Ang dapat nga giatiman ni Timothy is dili basta-basta ang mga tawo nga nangmuyo didto. Gani kasagaran may mga problema nga ang mga Kristiyano na nga hibalik na sa kalibutan, hibalik sa mga pagpakasala. Munang gi-address ni Apostle Paul kining maong suwat ngadto kang Timothy aron si Timothy mamalig-on ug ang mao usab nga suwat nahiabot sa nakalainlaing
tigom sa mga Kristohanon nga mga tigom nga napayuniring sa mga apostoles kaniadto. Og nahimo usab nga basihan sa ilang tagsa-tagsa ka mga pagkinabuhi ingon nga ang mga suwat sa apostol gihatagan og kagahom sa Dios arong mo transform, mo usab sa kinabuhi sa mga tawo. Muna ang Bible nag-ingon diha sa 16 nga ang tibuok kasulatan. Na kaniadto ang atong madungog upat lang man to. Unsa man to? Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Kada Domingo balik-balik ra gyud na. Kanang mayon nga kini ang ebanghelyo sumala ni San Juan, ni San Mateo, ni San Lucas, ni San unya wala na hisguti ang uban. No? Wala na hisguti ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Kings, Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Songs, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel. Ato tanan, abot na sa New Testament. Upat ra gyud sa 66 books. Upat ra gyud ang gibalik-balik. Pero niingon si Apostol Pablo nga ang tanang kasulatan. Sa ato pa, cover to cover ni siya. Gamiton siya sa pagtudlo. Mao bitaw nga perting lutawa ras atong nasabtan. Perting lubog kayo, dili tinaw ang atong nasabtan. Kay dili tinaw ang atong nasabtan, di pud tinaw ang atong pagkinabuhi. Ingon nga mga anak sa Dios, ingon nga nagtuos Ginoo. Munang kita dire mga igsuon para plining tanang mga relihiyon kay nakalain-lain man tag relihiyon, no? Di mong mangang kuni uban. Nakalain-lain ta direk mga relihiyon. No? Tag kasagaran nato dinhi, Katolik, Sabadista, gisay gikan ng iglesia, Mormons. Hindi ka magproblema. But karon ang gusto ni Lord mauni. Ningon siya sa verse 16. So, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. So di ka pwede mayo tawa ra may kasuwat ana. Una-una ra nagtawo. Una-una ra nagtawo son. Hanang pagsulata ana, Ma'am Ilin, una-una ra magtawo ng Bible suwat. Dili. Ang Bible nag-ingon nga ang Biblia gisuwat uban sa kaalam sa Dios, sa lamdag sa Dios. Mayon taglamdag sa Dios kanang siya mao ni ang mga panghuna-huna, mao ni ang mga pulong nga imong gamiton. No? Ing anihon nimo pagsulti. Ingon diha. And then mapuslanon sa batanan, mapuslanon. No? Mapuslanon. Ang uban di mo basag pulong sa Dios kay para nila walay pulos ni. Kato mga Kristohanong niya karong naminaw nga wa pa mo kabasa rong adlaw ay mo katulog nga di mo kabasa. Because ang pulong sa Dios mapuslanon. Mao bitang di ta mabag-o kay ngano, wa mo putay basa-basa. Wa po ta nahibaw kung saan pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo mo dinhi mo bag-o nato. Ingon siya, mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Na kamatuoran. Kay kung kining Biblia mga igsuon minugna ra ni sa kamot sa tawo, malamang nasahaluan ng mga bakak ni. For example, unsa may mga kaalam sa tawo, katong giingon nga ang tawo daw gikag unggoy. No? Gikan sa single bacteria unya ni evolve ni daghan. Unsa pay lain? Apil na diha nang gihisgutag mga carbon dating. Susi aning mga bukog nga nangalubong, pila na ni sila ka mga katuigan. Nga i-carbon dating na dayon, moingon na dayon, oy, bukog ni sa isda. Unya ang gidugayon, 14.5 million years. Agsa, last week rade ay gikaon. Tabunan na to, kay ni ulan, nagbaha. No? So na mga ingon anak pod mga igsuon nga kanunay ra gyud nang nagpakyas. Lamang ang katong ni Haom motoy ilang ipagawas nga tinuod gyud. Mao nang ang pulong sa Dios mao lamang ang gamiton sa pagtudlo sa kamatuoran. Napaylain sa pagbadlong. Na gani mangutanan ninyo unsa dayon relihiyon nga tinuod pastor ing nang wala. Kay wala nangandoy si Lord og relihiyong tinuod. Ang iyang gipangandoy tinuod nga magtotoo. Amen.
Pwede man kang moingon ako sa tinuod nga simbahan pero di ka tinuod nga nahigugmas Ginoo, di ka tinuod nga nagtuo sa Ginoo, di ka tinuod nga nagkinabuhing matarong diha sa Ginoo. Tanang relihiyon insakto because all religion nakarehistro sa sect. Makapangayo kag mga legal nga papers kung magpakasal, magpabunyag, etc. Pero mangutana na ganig tawong nagkinabuhi sa kamatuoran, diha na problema na taana. Kay bisan pastor, bisan pare, bisan ministro, o unsay pangalan sa mga leader sa nakalilaing relihiyon, kung wa sila nagkinabuhi sa gitudlo ni Kristo, kawang lamang. Munang klaruho na nato ni. Klaruho na nato ni. Unsang katungdanan nato, ato yung isulti ang pulong sa Dios. Gamiton siya sa pagtudlo sa kamatuoran. Sunod, pagbadlong. Amen? Pagbadlong, gamitig bersikulo na imong anak, imong bana, imong asawa, imong pagmangkon, imong classmate. Brad, mahimo, Brad, undangin na tao na, Brad, makadaot na si imong lawas. Unya, gawas pa, anak, Brad, nabasa biyan ako na sa Bible. Makita na diha sa Galatians 5, na kining paghubog-hubog, wa gyoy lunas ging harian sa langit. So sala ni Brad, mahimo undangin na dyan na, kay lawas na pauli. Di ba, yung ana, gamito nimo sa pagbadlong. And then imong classmate, kaubas trabaho, imong igsuon, des Ginoo, grabing habuga og garbo. Brad, relax ra, Brad. Kay, ingon na ba ang Pedro, Brad? Sulat si Apostol Pedro nga, kaaway sa Dios ang mapahitason. Unya niyong post James sa 4 Gs nga, ang mga mapahitason, hagbungon ni Lord. Unya ang mga mapaubsahanon, i-promote. Munang, ay, kung mahimo, Brad, relax na. Gamito ng pulong sa Diyos. Kay ato, raganing kaalam atong gamito, hindi ta mo daog. Pilde, no? Anta? Sunod, unsa man pa? Unsa pa diha? Sa pagsaway. Sa pagsaway. Unsa man kanang, di na, nilapaw na, di na mao. Iyang gihimo. Kanang mo okay ramang guni. So, imo siyang masaway. Sawayon gano'n siya. Di, lagi na, okay. Niingon ang pulong sa Diyos. Di ba? O niya, ningon na po diha, sa pagtudlo, unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. So ni atanan din unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. No? Tanawa ng mga lalaki, mahigugmag mga babae, di ba, magtinarong o kalit. Dahil binuangan ragkalit ng babae. No, atong laki naningog dito sa likod. Ngayong, di manggod sila, manggod na minuang na mo. Ngay, tawon. No? So, mo kalitrag kabutan basta kay na nahigugma. Tanan himuon. Labog nagminyo na, nag-uban, nagtulok ka tuig. Singkahan ng kanunay ang asawa. Amen, mami? Nawa. Labog na minyo na. Iuli kanunay. Padayonan sa ninato ba? So, gamiton siya. Unsay hinungdan. Nganong gikinahanglan gamiton ang pulong sa Dios sa pagtudlos, kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway. Ingon ang verse 17, sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo. Moyong gay kag masangkap pag-ayo kanang kabalo kag unsa ning sangkap. For example, sa usa ka mekaniko, tanang matang sa herminta. Screwdriver, ang gidakon, ang gitason, mga tanana. Kung naa siya anak tanan nga herminta, gitawag siya sangkap. Ayo. Kung panday ka, unyawa kay martilyo, sangkap ka dili. Martilyo ni mong ulo. So, kung panday ka, sangkap ka. Naa kay eskwela, naa kay gabas, naa kay tigib, naa kay martilyo, mo na'y bisik ka ng upat. Naa ka na. Hello? Og ari ka sa mason, pinaka-basic, duhara. Rodila, ano? Yes, rodila og palita. Kay labor naman tong pala. Muna'y gipasabot sa sangkap. Now, kabalo ka, dunay mga Kristohanon nga unumpa ka bulan nga nagsugod og pangalagad sa Ginoo, nasangkap dayon. Nganuman, focus kay silang nagbasa na malandong, nagampo, nagtuon.
Gipamalandungan, gimemorize nila mo nang nay magpakisusi, nay magpangutan na sila. Doon na dayon sila tools nga magamit kani numero 14, numero 12, numero makakuha dayon sila mga pulong sa Dios nga mo'y ilang idasig isulti kay sangkap sila. Og dili pod nato ilimod ang kamatuoran nga doon na nag-alagad og 15 ka tuig pero wa pa kabalog asa ang 1 Timothy, 2 Timothy. Wa kabalog asa makitaan ang pangutan-on nimo kinsay gihulog dito sa langob sa leon, moingon dayong si Moses. Uwaw kay na, dugay nang nangalagad sa Ginoo. Mayon day kinsay nagbuhat og arka, si Abraham. Luuyang, dili sangkap ba? Kanang nas imong tapad ina magsangkap na unya ta, ha? Lami jud kaayo. Kung wa mo'y Bible, ingnag yugo tagaan jud kanako. No? Tagaan kanako karon na. Nabasa nimo kay lami kay nang naagi tay pulong sa Ginoo. Ata nang relihiyon gagunit sa Biblia, nay Biblia ang relihiyon. Ang problema gibasa ba? Ikaduhang pangutana, ang nabasa nasabtan ba? O ang nasabtan na ikinabuhi ba? Kaya pwede mang nagbasa. Nung man ako basa, ay kong ilada. Pero wa day nasabtan. Napoy uban nasabtan, pero wa nila ikinabuhi. Now, introduction lang tong tanan. Arong masangkap. O kay nganong kinahanglan siyang masangkap, aron andam siya sa tanang maayong buhat. Aron maandam. For example, ngayon ito mga apply tag trabaho, labor lang ka. Na? Labor lang. Pagsugod sa trabaho, ningon ang engineer, 100 mo kapin. Okay, sa di pa ta magsugod panarbaho ato ning magpanalangin una ta. Ngampo ta. Kisa may voluntaryo diha. Ayaw patago-tago ding ingon na. Gisangkap na ka o giandam, isarag kamot. Unya while nagampo ka, Ginoo, salamat kayo Lord. Ning among panarbahong gitagaan mi nimo kusog, abilidad ug kaalam. Ang pingi mi karon, ang pingi sab ang among mga anak. Ang among mga pamilya ang ipangbiyaan. Ang naminaw nimo murag kuyawa po siya. Na? Kaya nga naman sangkap ka. Ug na yung mangutana nimo. Brad, unsa day imong relihiyon? Ingna dayon, Brad, parihata. Parihata. Ang atong relihiyon, mao si Kristo. No? Kaya para asam na mga pangalan sa simbahan kung walay Kristo. Do you think relihiyon ang ngalan sa simbahan? Si Kristo nga niya sa atong kinabuhi, maoy atong relihiyon. Unsa man ang relihiyon? Pagtuo. Kisa asa man ka nagtuo? Ni Kristo. Dili sa imong relihiyon, tama? And then dito na magsugod. Siran ka sa pulong Ginoo. Ay, dilo debate. Walay kapuslanan ng debate. Di mo maghuman ana hantod sa impierno. So akong i-share ninyo karon kining giuluhan diha nga Kristohanon hibaw ang imong pagkakristohanon. Kaya dapat mga tao nga, Kristiyan na gaya ko? Bisan inigdunggo na sa airplane, mulapag na sa naiya airport, gikas ubang nasod. Welcome to the nation. Welcome to the Philippines. The only Christian nation in the Southeast. Di ba mo yung ana? Duta kaya na? Christian nation, unya, inikanaog naman sa airport, ngutana kas guard, kinsay gilawog sa leon. Moingon dayog si Hosea. Walay kaalam sa pulong sa Dios. So, kinahanglan nato na masabtan. Now, karon ako ning ipaabot sa inyo. Atong okabon ang episo, aritas Ephesians chapter 4. Kaya usa-usahan ako ni. Ephesians chapter 4. Hibaw-i ang imong pagkakristohanon. Hibaw-i ang imong pagkakristohanon. Unsay buot kipasabot ana? Kristohanon naka pero daghan pa kang wa na hibaw-an sa imong katungod ingon nga Kristohanon. Kinsa ka, unsa ka diha sa Ginoo. Munang ato ning hibaw-an. Unang-una mga igsuon, ang chapter 1 aning Efeso. Minaw ba tanan? Naminaw ba tanan? Because og mamauli tang wa po nato ni kayo ni nasabtan, lubog ra gihapon ang atong nakatunan karong gabi una. So lubog pud unya ang atong pagkinabuhi. Paminaw tanan. Ephesians chapter 1 to chapter 3 nagtudlo ni siya kun kinsa ka ingon
nga gipili sa Dios, giluwas sa Dios, gipakamatyan sa Dios. Gitudlo dito nga ikaw gipili sa Ginoo o gipakamatyan kaniya og naluwas ka pinaagi ra gyud sa grasya og sa pagtuo. Namituo ka ni Kristo og sa grasya. Og kay naluwas na ka, kinahanglan na kang mubuhat sa mga butang makapahimaya sa Dios. Sunod, gipaila-ila sa chapter 1 abot chapter 3 nga ang nagtuo kang Kristo wala nay tunglo sa iyang kinabuhi, putol na. Putol na. So mo na yung mga posisyon nato diha naputol na natanan. Gitudlo usab. Take note ha. 1 abot sa 3 nga kapitulo ani. Gitudlo usab nga kadtong iya na ni Kristo nagkinabuhi sila, naglihok sila, nga ang balaang espiritu, maoy naghatag kanilang kagahom. Dili na ang atong pagkatawanon, kundi ang balaang espiritu na, ang nagagiya na to. Oops, ay nagbuhat, sala na. Oops, ayaw ni. Kaniadto, nga wala patadya sa Ginoo, manong dili man pwede, nga ako may gagasto. May makog nangawat. Diba, nga na. Then, unsa pa ilahin mga igsuon? Dagan kaayo ta gipaila-ila unsay atong posisyon diha. Ningon diha nga anak na ta sa Dios. Anak na gyud ta, hingpit na ta nga anak sa Dios kadtong midawat og mituo kang Kristo. And then do na pagilain tungod kay anak man ta sa Dios, ang unsay naa sa Ginoo atong maangkon. Ang benefits sa pagkaanak imong maangkon. Uyawa mo mga ginikanan inig pangamatay nato ang atong mga kayutaag panimalay ihatag nato sa atong silingan. Asa nato ihatag? Sa atong mga anak. So sa Ephesians 3 1 abot sa 3 gitudlo diha nga madawat nato ang panalangis Ginoo tungod kay iya naman tang gihingpit nga iyang mga anak. Now, pag abot na sa chapter 4, gitudlo ni Lord, nga kung nahimo na kang anak sa Diyos, makig-fellowship po ka, makighiusa po ka sa mga anak, sa mga ubang anak sa Diyos. Mauna ni atong gihimo karon. Doon na pagsimba. Now, paminawan ni og ayo. Because, ang chapter 4, verses 1 to 16, naghisgot ni siya kabahin sa atong pagkakristohanon diha sa church. Dinhi sa tigom. Munay gisgutan aning chapter 4 verses 1 to 16. Ingon nga kauban ta diha sa Ginoo. Dili kauban sa relihiyon kay kining relihiyon di lagi ni kaubanay. Dili kaubanay. Iyahay tag pangatubang sa Ginoo. Iyahay tang motubag sa pangutana sa Dios inigsinglo na ta sa tanan. But ang gipasabot diha sa chapter 4 ingon humana man ta sa chapter 1 abot chapter 3 no, imong katungdanan anak na ka sa Dios, giluwas na ka sa Dios, wala na itunglo sa imong kinabuhi, iya na ka sa Ginoo. Sa chapter 4 obligasyon nato una sa church. Sa church. Ni unsa man diha basahon nato mga igsuon sa church niha. Hibaw-i kung unsa ka sa church. Hibaw-i. Kay dagan kanang ingon da, hibaw-i ang imong pagkakristohanon. Okay, kristohanon na ka. Karon sa church, unsa kang matang sa pagkakristohanon kung naa ka sa church? Atong basahon. Ingon ang verse 11 abot sa verse 16. Namo Ephesians chapter 4 verses 11 to 16. Naa? Amen. Ang mga gasa niya, kinsa ning niya? Si Jesus. Nagdala siya mga gasa. Maunga ang uban iyang gihimong apostoles. Kaniadto mga igsuon ang mga relihiyon sa wala pa mianhis Kristo, mga Judaism, naduhan pag yun ng relihiyon sa Judaism, nahimong Pharisee and Sadducee. Unsa to ning Sadducees? Nagtuo sila na ay Dios pero dili sila motuong na ay pagkabanhaw. Ang Pariseo nagtuo silang na ay Dios pero motuo silang na ay pagkabanhaw. Ang problema ning duha di sila nituo ni Kristo, wala sila midawat ni Kristo. Amen. So ang agig nangulo sa ilahang kapanahunan sa wa pa nianin si Kristo, mga pare. Dili pare nga Katoliko kundi dili pare nga mga Hudyo. Okay? Pare pa mga Hudyo ni sila, no? Unya sa pag-anhin ni Kristo, tanawa,
Because si Kristo ang Pangulong Pare, ingon ang Hebrehanon 10, karon ningon siya sa verse 11 nga ang uban gihimo niyang apostoles. Unsa ning mga apostoles? Sila ning mutapok sa katawhan. Tapuko nila, magmisyon ni sila, mga misyonary ni sila. Sunod, ang uban gihimo niyang propeta. Unsa ning propeta? Magapanulti sa mga butang nga umaabot, magapanagna sila. Mga didto ipahibalo sa Dios sa mga propeta, ang buot buhaton sa Dios sa umaabot. Og ang mga propeta mao mo pasidaan sa mga tawo, mga igsuon, mao ni ang moabot, kinahanglan mga dam, maghinulsulta, di ba? Sunod ingon siya ang uban gihimo niyang tigsangyaw sa mayong balita na ay mga ebanghelista. Mga evangelista sila. Ang bisyo aning evangelist, bisag kinsay ilang kaatubang, ilang siran sa pulong sa Ginoo. Kining mga evangelist, mag-share ranis pulong sa Ginoo, di ni mga big og mga tao diha sa ilang relihiyon. Kamo dinhi, bisag asa mo moadto, ang atong purpose nga i-share ang pulong sa Ginoo, ang kalag nga makasasala, dadon nimo sa tiilan sa Ginoong Hesukristo, aron magkinabuhi nga matarong, dili sa relihiyon. Dili sa relihiyon. Kita na nga ni, ta dire nagtigom, ta dire, dili tungod unsay ngalan aning simbahan na, ambot unsay ngalan. Nangani ta dinhi ang atong tuyo si Kristo mismo og ang iyang pulong. Because og relihiyon na lang imong gusto, ang pertin daghana makapili ka na nindot nga simbahan, ay sinaw kaayo, og hilig kag basketball, na simbahan nga na basketballan. Ikaw bahala. Pero si Kristo imong tuyo, bisag nakas imong panimalay, og anhi ka ani, arita magtigom ta, or magtigom ta sa ilalog kalubinhan, gitawag tag simbahan. Because ang church is katawhan nga nagtigom, dili ang building, dili ang pangalan. Nasabta na to? So, and then ingon pag yun siya diha, asa naman ko ato ni Hunong oy? Gimo niyang apostoles, ang uban magsangyaw sa mga balita, mayong balita. And then sunod, ang uban gihimong mga pastor ug mga magtutudlo. Pastor ug magtutudlo. Lahi ning pastor, lahi po ning magtutudlo. Kaya ang pastor maunay ug kinsa diha ang naa sa tigom munay magpakabana. Ikaw ba, kasala na ka. Balik pangalagad sa Dios, dire mag-ako anta. And then magawali sa pulong sa Dios, magadasig, maga-encourage, magapalig-on, magapatubo. Munay trabaho, murag karniro bang siging gipangita to na nasangit na pod o kauitan. And then magtutudlo, mauni sila ang grabe kaayong mapasabot sa pulong sa Dios. And that is why ang uban makadawat sila ani nga gift. Nga kamausad sila nga naa sila ani nga gift nga kani nga gift, then nadugangan pod ani nga lain nga gift. Munang makaya nila nga magtrabaho sila nga for example apostoles sad sila, magtudlo sad sila. But ningon ang Bible nga mauna siya ang karakter sa church, gihatagan og gasa ang usag-usa. Nagsabta na to? Unsay rason? Ningon siya. So, gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton ni Kristo hangtod. Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. So, paminaw. Ang kada usa nato dire bata, batan-on og tigulang. Ang atong gimbuhaton is pagpatubo sa lawas ni Kristo. Unsa man ang lawas ni Kristo? Ang church. Walay usa nato diri nga muguba, mudaot, mo unay paglaglag ani. Kitang tanan ay obligasyon parang motubo ni. So, hibaw-i ang imong pagkakristohanon sa church. Unsa man ka, motabang gyud ka ani sa pagpatubo or motabang lang ka guba ani? Remember this, pag naghimo ka kapandulan sa gawas, imong giguba ni, wa ka nagpatubo ani. So this time, hibaw-an nato ang atong pagkakristohanon diha sa church. So muna siya ang atong responsibilidad, no? Unya, ningon na, adito ta sa verse 14, ningon siya, dili na unya kita sama sa mga bata nga mag-anod-anod sa mga balod, mapadpad, nganhi, balibali, sa hangin, sa pagtulunan, nga malimbungon sa mga tao nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga o ilang mga binuhat. Di na ka bisan pag naay magbanhaw diag patay. Na naayo pastor nakainom atong tubig. Ingon ang Bible di na ka mag-anod-anod ana. Kay nasangkap na ka sa pulong sa Dios. Kabalog ka kaning milagruha ang Dios bay naghimo ani og ang yawa. Kay baw ka ana. Kay nasangkap na ka. Verse 15.
Kinahanglan hinuon nga motubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo. Asa ta magtubo? Dili magtubo na atong garbo, di magtubo atong batasan, dili magtubo ang atong mga kinaiya nga wala kay muti sa Dios, dili magtubo ang ato ang mga prinsipyo, dili magtubo ang atong sala, ang atong pagkaluodan, unsa pa na diha. But magtubo ta spiritually diha kang Kristo. Laina nagtubo atong edad nya watan natubo diha sa Ginoo. Imagine ako no nag 40 na imong edad unya gibibiron ka. Wala na unsa naman na. Imagine ako no, sige tindog game, tindog dayon ba? Ato bang nila? Imagine ako no magdayaper pa magbibiron. Laina kaayo no. Nga ng kamot. Nya gana ang tiil. Kalaina pod. So, ingon ang verse 16, diha kang Kristo nagkahaom ang tanang nga mga bahin sa lawas ug magkadugtong ang tibuok lawas pinaagi sa tagsa-tagsa kalutahan niini. Busa kun mulihok ang tagsa-tagsa kabahin sumala sa katungdanan niini. Ug ang tibuok lawas mutubo ug mulig-on sa iyang kaugalingon pinaagi sa gugma. Kun mulihok ang tanan. So hibaw-i ang sa imong function. Kung magtudlo ka kabataan, lapagtudlo kabataan. Dili lang diri mga teachers no, nagtudlo man mo kabataan. That's si Lord. Sama kang Esther gibutang ka diha. Kay na ay purpose. Ginagmay ra gud, lakbit ra ba? No? Ay napog i-appeal sa imong lesson plan. Lakbit lang mga bata, kabalo ba mo gigugma mo ayo sa Ginoo class, ha? Magtubo gyud mong nahigugma usab sa Ginoo kay narabay ang giingon no, basa sa blackboard kita tanan. Nya ni ka man, okay, erase na. Okay, magpray ta kay magsugod na ta sa atong discussion. Every day gihimo na mo na, kuyaw kayo ka. Katong tig pangahoy, tig bugha, tig hakot, tig drive, tig dasig, tig invite, tig ampo. Kung tanan mo lihok, mutubo ang lawas. Amen? Dili man ta pwedeng relihiyon nga usaray galihok kadturang nas atubangan. Nga muray nagwali. Muray naghumili. Kitang tanan mo lihok man para sa Ginoo. And after that, mga igsoon, so, karon nahibaw na ka sa imong katungdanan, ingon nga Kristohanon. Sa mga gibless diri financially, nagtuo mo, gibless mo financially kay aron lang magpalami ra mo paayo sa inyong kaugalingon? Wala. Naamoy misyon. Naamoy misyon. Pagbisita nimo sa imong igsuon dito, ang iyang CR gatakilid na, unya ipoksihan na lamang tong iyang anidoro nga katupag yung karaan nga takpangon. Unya na inigtangka man ningog tong mga lagong. Inigdungaw nimo galihok-lihok dito sa ilalom. Gibless ka financially kay gusto ka ni Lord nga gamitong mahimong panalangin sa uban. No? Pasangil lago kag bisita, Brad, musta Brad? Kasi aron kaayo ko, pwede ba ko mam-CR? Maulaw na silang magpa-CR nimo. Pagtanaw dito, ayay, mauna din eh. And after 2 weeks, nindot na. La, patag na kaayo. Nga naman, kay gibless ka ni Lord, o imo po silang gibless. Dinadasig po sila, wow, thank you Lord. Nagpasalamat sila sa Ginoo, kaya naa sila igsuon, nga nilihok ni function sa iyang tawag sa Ginoo. Katong gibless din hig mga abilidad. Kamaong mo kanta. Hello? Bisan mga mama, saong mama, oy. Pagsabot mo ba nga magtuon tagkanta kay muhalad tarong Domingo? Huh? Whisper in the morning. Dili na nga kanta, power of love. Power of your love. Hello? Whisper in the morning, manood. Oh, kisa pa ilain. Gibless ka Ginoo sa Ginoo sa motor. Gibless ka makamao kang mo drive. Na kay function. Nga akong dalon tong akong classmate, akong dalon tong akong kuan, akong mo-invite ko ani niya arong kini siya makapaminaw og mahibalik siya sa Ginoo kay ang tanan nga salaag, ang tanan na ay relihiyon pero nga salaag na layo sa Dios. Kay ang ginabuhat sa matag adlaw sala, ang una-una sa matag adlaw sala, ang gibati sa kada adlaw sala. So naatay function tanan.
Atong gipang bless diha og motor, hala pang gamitan yung motor. Lord, naadyo ko'y madala diha sa imong tiilan, Ginoo. Wala anas inyong huna-huna ng manalamog tao sa relihiyon. Because ma-foul mo anak paninglon mo sa Ginoo. Dad-a sila sa tiilan sa Dios. Dad-a sila sa pulong sa Ginoo. Brad, mauni ang pagkinabuhi. Bisag dili nimo sila dad-on diri sa church basta kay nadala sila sa pulong sa Ginoo. Mabot ang panahon sila ray moduol og simbahan. Kay uhawon ang ilang kasing-kasing sa malipayong mga awit sa Ginoo. Uhawon ang ilang kasing-kasing sa mga pulong sa Dios. So dapat mo function ang tanan. Mutubo gyud ta og ayo. Could you imagine mga igsuon? Ga-traffic tag-ayo adtong Thanksgiving Day kay dili na kada lingi nimo nawong. Gahuot ni mga nawong puno kayo diha sa gawas, puno sad kayo dire. And dunay mga Domingo mga igsuon nga mapuno na diha sa gawas, mapuno pud dire. And puno na pud ng mga bata dito. And daghan pa kaayo ang mga tao nga birahon sa Ginoo diha sa iyahang presensya. And then pag-abot rin lami kahit nang munagad, mo smile. Uy, thank you, dasig kayo ba? Oh. Grabe kayo. Huwag ng gulay-gulay, kitang pinilas ano. Gift na siya. Kung nagpangsin ang kada isa. Next ano, ang sunod ang nagsyon tanawa. Kung imong tanawon ang verse chapter 4, verse 17, abot sa chapter 5, verse 18, naghisgot na po siya sa personal life. Kristohanon ka na wakat libaw unsa ka sa imong pagkabuhi. Humana man ta sa church. Dapat mo ni ako kristohanon sa church na function. Diha sa imong kaigolingong kinabuhi unsa man ka. So niingon diha pagsulti ato nang lakturo niingon diha nga buat ang daang pagkatawo ug ang bag-ong pagka-espirituhanon mo isuot. Personal life na siya. Chapter 4, 17 to chapter 5, verse 18. Personal life na siya. So, human ka nituon ni Kristo, chapter 1 to chapter 3, human ka natangtangan sa sala, human ka ni alag, human ka nagkat-on na ni ilan na niya, miyukbo niya, mi ilalom sa iyang paghari, na gipakamatyan ka niya, giluwas ka niya, human ni anang tanan, ni function ka, diha na sa tigom. So nakabalo na kag unsa imong gibuhaton sa tigom. Next, unsa man ka sa imong kaugalingon, personal life. Tan-awa. In chapter 4 verse 22 to 24 ningon siya. Busa 22. Busa upang sa inyong ang pagkatao nga mauhinungdan sa inyong datang pagkinabuhikan nato. Ang maong kinabuhi ng anam og kaminat tungod sa malimbungong mga kaibigan ninyo. Verse 22. Kinahanglan pagbuhat kayo ninyo ang inyong kasing-kasing bilang una-una. Verse 24. 23 to 24. Isulog ninyo ang pagkakatawa ng buhat sa kasama sa iyong kapwa o makita kayo sa matutong ng kinabuhi ng bata. Hello? Ito sa why ang tanaw sa Diyos kinabuhing matarong og balaan.
So labot na ako kung pare ka or pastor ka, pero rapist ka. Palahubog ka. Sa pailaing mga pagpakasala nga gimo ni labtanon sa uban. Unsa may posisyon nimo sa church? Kung wa ka na kinabuhing matarong nga balaan, wala gyud ka hinungdan. So personal life na siya. Sa chapter 5 gani ang uluhan diha, ningon diha nga pag kinabuhi nga kahayag, abot na siya sa verse 20. Sa unsang paagi mga igsuon nga magkinabuhi tang kahayag. O dili na ka magpatunto. Imong bantayan ang imong kaugalingon. Imong siguruon nga nahimo kang naglamdag sa uban, good example ka sa uban sa imong pagpanulti, sa imong pagpangdungog, sa imong pagpanghukom, sa imong mga buhat, sa imong sinuotan, magkinabuhi na kang kahayag. Amen? Nasabtan na to. So, katungdanan nato ingon nga Kristohanon sa church, katungdanan nato sa tong kaugalingon ingon nga Kristohanon. Ang next ani, makita siya sa chapter 5. I hope nasundan ko ninyo. Chapter 5 verses 21 to chapter 6 to chapter 6 verse 4. Unsa man ni? Katungdanan nimo ingon nga Kristohanon diha sa imong panimalay. So balik ta unsa kanito? Ikaw in the church, ikaw sa imong kaugalingong kinabuhi. No, next, ikaw diha sa imong panimalay. So tanawa, gi-arrange og ayon ni Apostol Pablo. Gi-explain niya. Ing-ani ka sa simbahan, ing-ani ka sa imong kaugalingon, ing-ana ka sa inyong panimalay. Basahon na to. Ningon diha. So, ang una niyang instruction kung naatas panimalay, gi-address ni Lord ngadto giuna ning mga asawa. Tanawa ha? Chapter 5, verse 22. Mga asawa, tahura og sunda ang inyong mga bana sa mga nagtahod og nagsunod kamo diha sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, og si Kristo mismo mao ang muluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa, kinahanglang mutahod og mosunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod og nagsunod sa ni Kristo. Wala po rin nagpasabot nga bisan og pagpakasala ang desisyon sa imong bana, mosunod na lang ka. Kay ang basihan ani bana man nga nagkinabuhi sa gitudlo ni Kristo. So mga asawa, pailalom ta. Pailalom lang. Bisag lisod na kayo, bisag lagot kayo, bisag suko kayo. Kay usahay ato mga bana dili maghuna-una dayon hala-hala rag desisyon. Yung kini mga asawa kay kapulo siguro na nilang huna-unaon. Pag gunito na sila 500. Kini ako ning ipalit og sandal. Pagkataod-taod, ipalit na lang nig kuan. Pagkataod-taod, ibayad na lang nig kuryente. Ipabalo na lang manis mga anak. Isulod na lang nig alkansiya. Una-unaon na nila kadaghan. Kita kay abisa na kay ako nang ikuan ron. Diba? Ingana na usahay. Ingana na siya usahay. Muna mga bana usahay pod. Usay ako mag-ampo ko sa Ginoo. Lord, mangayo ko ani. Kap-kapa. Tagay ko diya 100 bi. Nanapukan na imong bisyo. Nasbag. Ngana ba? Nanapukan na imong bisyo. Nasbag. Sa to pa. Tagan gyud puta. Sunod, iyang giingnan ang mga bana, verse 25. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan, o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini, gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Sa ingon niini tugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bugos niyang kaanyag, putli ug walay ikasaway, walay buling kunot ni bisan unsang mansa. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa. Ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Mo din na silang wa nahigugma sa ilang kaugalingon. Hoy, mga bana ha? Mga bana, amen? Na mga bana diha na minata. Higugmaon gyud. Munay atong sugo nga higugmaon. Karon, ayaw panggamitan ninyo ning bersikulo
Nakadungog kas giwalay ni pastor. Higugma ang imong asawa. Ingon pag ba na pagilom. Nag-ingon ang pulong sa Diyos. Submit to your husband. Parihon lamang ang pakungon yun ang magtiayon ni nga na. Ibutang ni si mong una-una. Unsay gisugo ni Lord nimo, love your wife. Oh, igugmaa siya. Musubmit siya or dili. Siya pun nga asawa, higugmaon siya siyang bana or dili, magpaubos siya, magpailalo, magmusubmit siya. Kaya ang iyang responsibilidad mo yung tumanon. Walay panalangin sa Ginoo, kaya dili mo higugma, di iyahan ang tulubagon sa Ginoo. Di ba? Sunod, dito na po sa mga anak. Nanawa? Asa man na? Chapter 6, verses 1 and 2. 3, ningon siya. Now, atong gihisgutan ani asa na Kristohanon diha sa panimalay. Uy, naminaw mo? Sa panimalay ni. Wala ni sa church, dani sa panimalay. Ang atong gibasa sa chapter 5 o sa chapter 6. Tanawa, chapter 6, verses 1 and 3. Ingon diha. Mga anak, sanglit Kristohanon man kamo. Mga anak, ingong amen. Sundan ninyo ang inyong ginikanan kay mao kini ang husto. Basaha ko ng usob eh. Sige, dungan tagbasa. Mga anak, sanglit Kristohanon man kamo. Sundan ninyo ang inyong ginikanan kay walay bersikulo diha nag-ingon, mga anak, sanglit Kristohanon man kamo, nahala sukli inyong ginikanan. Singkahi tubag-tubaga. Pasunguta og taman. Naa diha sa inyong Bible? Grabe, po gisyagit, nag-ayon yung mga pagtudlo. Di ihapon na ito i-apply. Huwag kita panalangin na niron. Amin, Angelo, ba karong mahuman na kay gabi na? Ang verse to niingon, ang unang sugo adunay saad nga mao kini tahura ang imong amahan og inahan og kini ang saad. Okay? Nakaisugo sa Dios, anak, ingon, tahuras papa o si mama. Kay naa kay saad, nga mao ang ganti. O kini ang ganti. Aron ka mabulahan og mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Na? Unsa di imong gikaon, di ka makaog bitsino, magic sarap. Tas mga kinabuhi. Dili oy, respetado to sila sa ilang ginikanan kaniadto. Karon mugbo na kinabuhi ang mga tao kay kusog nang manukol og ginikanan. Ayog lakaw gabi na ron tulog sayo. Na uli alas 3 na sa kadlawon. Nadunggaban pagyod. Patay. Namubo ang kinabuhi. Taas ang kinabuhi ng taas og pahulay, saktog pahulay, taas ng kinabuhi. Kulang og tulog, hubog pagyod, mutrabaho pagyod pagkaugma. No, pagpa-reserve na lamang mo St. Peter daan. Naminaw pa mo diha? Unya, ningon diha, verse 4, mga ginikanan, ayog pasuka ang inyong mga anak. O, gi-address nis mga papa o mga mama. Mga ginikanan, ayog pasuka ang inyong mga anak. Hinoon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina o maayong pagtulunan. For so many times, mali ang atong pamaagi sa pagpatubo, sa pagpauswag, sa pagtudlo sa atong mga anak. Mali. So, kaniadto gianad nato atong mga anak nga atong saaran. Musaad ka sa mga anak. Ngayon ka nga. Kaya kining mga anak mauban lagi. Magyaka-yaka, magsipa-sipaan ng abog. Magsipa-sipa sa flooring. Oh, mama, uban lagi ko, mama. And then ikaw nga, mama, kay gadali ka, anak. Ayaw ra og uban, nak. Inig-uli na ako, palitan ka na ako ice cream. Okay? Hilak taon ng bata. Guulgo kay siya. Gusto siyang mauban, pero bisag hilak siya. Uban na ako. Daddy, bayag yung kong ice cream, ma. Bye-bye. Ginga na ang bata. Luya tawon. Wala ni mo na palitig ice cream. Pag uli ni mo hapit ka na dasmag, gaaway mo atong hapit ni mo gikadasmagan. Pag abot ni mo sa lapas, dihay iro, nilabang, hapit na po ni mo dasmag, kinsay tagiya ni iro! Mga wakmoy. And then gisapot na ka, pag abot ni mo sa balay, ni tagbo ang bata. Mama, ice cream. Inom niya, pagkauluto nito, hapakon ka na karon. Dinha na, imo nang gitamnan siya pangluod. Karon mamatay na siya, katiguang na siya, luuran ragyapon.
ikaw ang nagsugod og tamnom anang batasana. Mong di ta matingal naunsa man akong anak nga ni man. Naunsa man ko nganong naingana akong anak. Ngana. Uy nakasabot lagi ta. Naunsa man ko nganong naingon ana akong anak. Amen. Okay, we're done. Nauman na ta. Chapter 1, chapter 3. Ang atong kahimtang ingon nga Kristohanon. And then chapter 4, ang atong pagkakristohanon kung naata sa church, unsa itong mahimo. And then chapter 4, kaingon chapter 5, mga verses nga nagsunod-sunod. Unsa ta sa atong kaugalingon ingon nga Kristohanon. And then chapter 5 to chapter 6, verses 1 to 3, unsa tang matang sa pagkakristohanon kung naa na ta sa atong panimalay. Walay laktawan ani, mama, papag mga anak na diri. Kamong mga anak, bisag unsa ang atong ginikanan, gatuman ba mo sa inyuhang sugo diris Ginoo? Okay, magiyahay ra man pasangin lanay God. Magiyahay ra pangisan ng mga sangil ba? No? Ikaw manggong amahan na ka, kay kuwan manggod ka. Ingon na po ang amahan. Kamu manggong mga anak, kamo kay kuwan manggod mo. Ingon ang inahan. Ikaw nga bana, kuwan manggod ka. Ingon ang bana, ikaw nga asawa, kay kuwan manggod ka. Ingon na po ang anak, kamo nga ginikanan. Gabalsanay ra. Pero alkansi ang mga anak kung ang asawa o ang mama nagbuhat sa kabubuton sa Diyos sa ilang sugo. Alkansi usab ang mama o papa kung ang anak nagbuhat sa ilang sugo, ang ginikanan wala nagbuhat sa ilang sugo. Di ta magsagpaanay anig bersikulo. Mag-iyahay tagtuman sa unsay gihatag ni Lord sa atoa because naka-address ni siya kung Kristohanon baka pod sa inyong panimalay. Kaya kasagaran mas ato mga young people aning One Way Disciple Church, Kristohanon there is church. Pag naana sa panimalay, di kayo manghugas. Mupalaban saan paghugas nga wala? May tubig sa lungsod. May tubig sa barangay. Ay, uno. Ay, intawon. Hoy, mga anak, pagkaton na taon mo, mauho na tag-ayo anis Ginooron. Pagmata na ta. Sa buluhaton sa balay. Ug wala si ate, wala si kuya, wala si manghod, wala si... Ikaw may naadian, hala, buhatan na kay panalangin sa Ginoo. Dili man mo na madawat dayon-dayon. Ba't sa umabot sa panahon? Mayroon, wait, ter. Kabalo ka? Kana siya ba? Ito mo na siya ka magsuon. Pero siya ragyod ang hayahay. And then subayo nato kinsa siya sa una. My goodness, sa mga bata pa sila, siya ray pasagdaag. Bughag kahoy, mangahoy, maglungag, manilig. Nagtrabaho sa bulatos balay. Nga warag yung pagbagulbol. So nakitaan sa umaabot siya ray na bless panalaginas Ginoo. Nasabtan mga anak? Ate, ako'y kalungagan ni ha? Karon na mo, di ka na mo, no? Di ka malungag ron. Huwag ako'y makalungagan ni ron, di ka kakaon. Kristohano na ta, ingana paghihapon ta. So pamatasan na kung naatas panimalay ingon nga Kristohanon. Karon, ang sunod ni anak mga igsuon, hibaw-i ang imong pagkakristohanon kung tuwa ka sa trabahoan nimo or sa imong eskwelahan. Asa na siya mabasa? Chapter 6 verses 5 to 9. Hapit na tamahuman, gamay na lang yun. Ingon diya. Okay? Kamong mga ulipon, pag masinugtanon kamo sa inyong mga agalon o tahura sila, buhatak kini sa kinasing-kasing gayod sa mga samara nga gibuhat ninyo ni o samara nga si Kristo maoy inyong gialagaran. Manaadya ang engineer or wala, nagsingot ka, nagtrabaho ka, ngano man, naman ang Ginoo. Pagkanindot nga makadawat pag yung kagsweldo sa imong trabaho, naapa jud kay panalangin nga madawat sa Ginoo kay nang matinud-anon ka. Kana mga limbungan, paminaw mo. Nga limbungan ingong amen. Katong wala ni amen, samot nga limbungan to. Yung mga limbungan, tulutig hawak lang na sila, isungkod ang pala. Pag naana ang amo, halahon na itong pala, bisag wala na palalahon. Di ba? Kabantay mo, anak?
Iniglakaw na sa engineer or sa foreman, hala, maghilaka na, maglingkod na sila, managyaka na sila, na naglingkod na sila, iyahay pa masilong, pangita o kahoy, and then haladula na nilag ML. Ilan ang gitimanan nga mubalik to si Sir Nas mga alas 11. Pagka alas 11, muhunat na silang trabaho. Kabantay mo, anak, nga inig-abot na yun sa engineer, magkadipo-dipo, magkaratul-ratul, kung sa'yo ko trabahon, hangtod, namunit na nagsako. Nanghipos og sako. Kung Kristohanon ka, dili na kaingana. Amen? Because, magtrabaho ka. Gamitay mong kusog. Gamitay mong singot. Gipanalanginan kag insaktong pusog ni Lord rong adlaw, gamito nimong paglimbong sa imong trabaho. Kanya nag-ampo ka na, Lord, panalangini ko, isipti ko sa kadalanan. Amen? Uroy, manglimbong kas Ginoo, sige kag panglimbong, wala ka tanaw imong amo. Napay ubang mga trabahante. Ako ipaduol ako microphone. Pwede ra? Pwede ra? Ipaduol na ako akong microphone. Naapay ubang mga trabahante. Kabalo mo ko sa ilang buhaton? Iniglakaw na sa amo sa engineer. Manggabas na silag puthaw. Isulod nilas bag. Ibaligya kay ipalit og syabo. Hello? Miag maabot ni buo kalibutan na. Gatuo kag na kay panalangis Ginoo. Sometimes ingon ani ang mahitabo, but dili kasagaran. And di po ko moingon kini ang Ginoo mo hinungdan dili. Hala sige kag panglimbong, nagtrabaho ka diya, sige kag yaw-yaw, gamay rag sweldo, dagan kay trabahoon, paglakas engineer, pahuway ka, dulag cellphone, and then hala sige kang kadawat og sweldo, Tibuok simana kompleto imong sweldo. Pero kung totalon ang imong natrabahuan sa tibuok simana, sa usa ka adlaw tulo ra ka oras imong gitrabahuan. And then lipay ka, relax sa dito. Way gana mong trabaho. Okay ra kaayo. While nagpaingon ka dito, pagbalik nimo, pang! Bawog ang imong teleskop sa motor. Buak ang makina. Bali ang manubila. Imong gidasmagan, high-ace, kompleto, rehistro, lisensya. Lumping kaayo. Huh. See? Gaampo tag protection. Lord, protection mi, manarbaho mi. May na lang sa among pagpamauli, waka pamalit mi mga panginahanglan namo mo tag adlaw. Luoy kay makampo. Pag nanas trabahoan, limbungan. Sayang laman ang pangayo na tog protection diya sa Ginoong manglimbong ra man magtrabaho na. Okay magtrabaho bisag walay no? Kana bang mura taga-trabahong naara sa ato ang kauno galingong panimalay. Nabay na sweldo nimo namugha kada kahoy? Nabay nagsweldo nimo diha nga dipo-dipo ka gahagbas-hagbas sa palibot? Oh, samot na siguro dito kay gisuldoan ta dito, magamay man madako panalanginan gyud kas Ginoo ana. And then pag Sabado na sa hapon sweldo na dawat kas imong sweldo. Nga 250 ra man ang imong adlaw. 5 ka adlaw imong trabaho. So, 1,250 ra. And then, Lord, kamaya raman sa akong sweldo Ginoo, pero salamat kayo, kapalit ko ron aning isda. Masiguro dyan yung bugas ani Lord, sa mga 10 kilos ba? Salamat kayo ani. And then, pag abuti mo sa imong balay, Brad, nangaon na mo? Nangaon na pa? O, diin mo mo nalungag. Gahatod, bitag 5 kilos, diresikuan pa? See? Dili ni mo maadakpan ng panalangin. Dili ni mo malimbungan si Lord. Bisan pag mag-ampo ka ni Lord, Lord, ayaw taon kong panalangin, sa akong pagkamatinudan, i-bless lagi ka niya. Ang 25 kilos nga gihatag sa imo ha, gitrabahuan ba to nimo? Wala. So imbis mo palit pa unta kag bugas, nakasave pa hinuon. Grabe manggod ta ba? No? So, kinahanglang masabtan nato mga igsuon ning atong pagkakristohanon. Kay og di ta kasabot sa atong pagkakristohanon, Christian ra gyud tag niya sa church.
Pero tuan na kas trabahoan, na kas sa imong kaugalingon, sa imong panimalay, sa imong pag-eskwela, di na ka Christian. Munang si Paul iyang gihanay pag-ayo. No? Giunsa to niya paghanay, iyang gipasabot pag-ayo. Karon giluwas na kaniya, gipakamatyan kaniya, gidawat naman nimo siya, gipasaylon tanan nimong sala, nalista imong pangalan sa kinabuhi, walay gahom ang yawa sa imuha, iya na ka ni Kristo ug anak na ka sa Dios. Una nimong himuon, pakig-fellowship ka and hibaw-i imong unsay imong responsibilidad sa imong church. And sunod sa imong kaugalingon. Kumusta ka? Unsay imong mga gimbuhaton? Put on the new self. Then hubuon ang old self. Muna imong responsibilidad. Kung naanak ka sa imong balay, kung amahan ka, higugmaang bana, kung asawa ka, paubos, kung anak ka, tahod. And then kung tuwa ka sa trabahoan sa eskwelahan, no? Buhatan ni bisag gulay gatanaw. Bitaw, pastor, gibuhat na mo na. Inig talikod ni sir, halap, pangupya, pangudigo, pastor. And next, mga igsuon, napoy uban. Ingon dia, ako mga igsuon, kadaghan kong nakapuyo og balay nga mga arangan. Balay og siman, nakapuyo sad kog balay nga tag-iyag kinadaghanang jeep nga nagbiyahian. Nakapuyo sad ko anak. Mga panimalay sa akong mga auntie. And for so many times, muna, bantayan ninyo, kanang hulugan kag kwarta. Ikaw, nakasuway ka, no? Nakasuway ka. Ibilin ka sa tag-iya sa balay. Nya, nas, mulakaw sa amin. Oh, uncle, ante. Iniglakaw nila, inigbalik nila hapon. Hinlo na kayo ang balay, uga kaayo ang kusina kay gitrapuhan og taman. Unya nakumpayan tong ilang baka, nakahagbasag, nakapang daog-daog, aso-aso na ang palibot kay hapon na. And then dunay kwartang napatong sa TV. Nga naman, kasagaran manglakaw, magbilin og kwarta sa ilawom sa bangko. Trap to siya. Listingan ka kung kinsa kag unsa kang matang nga pagkatawo. And then inig-abot nila, uncle, auntie, naay kwarta nahog diha te, di gibutang lang nako diha sa kuan. Ambot og kinsa na, basin sa pang pana to imong anak. O basin ka auntie na. Naa diha sa TV ra nako gibutang. Usahay pag muuli ko sa amo, muingon taon ning among ante. Ingna si Jonas paarion sa kay patabang-tabangon taon dire. Na? And then, kadaghang pangitabo nga ingon ana. Unyang Bible nag-ingon, kasaligan kas gagmay mga butang, kasaligan kas dagko. Usahay mga lantan, nas, mga tumig Manila. Sige, ante. Iniglakaw na sa amo, mura po kag tag-iyag balay. Luto dayog daghan, lahok ka dayo, popcorn, luto, patong dayo ng tiil sa lamisa, pasalida, pang-invite sa mga barkada. Do you think na kay panalangin sa Ginoo? Na mga taong inganag batasan. But nindot gyud nimo nga ilhon ra gyud nimo nga while na ako dinhi ang ako ra gyud nga nahuptan ani ang ako rang bisti pagkaon o gininhawa. Maura. Wa kay imo. Nagtanaw sila or wala. Napayuban magtrabaho kaya may na lang pag uli ato pagtanaw nga nalipay palitang og sapatos. Nag-expect. Wrong, very wrong. Kinamalian kay na, kinasayupan kayo. Bisan kamo diri nga panarbaho dinhi sa church, kaning ato mga gipangtabangan diri mga buluhaton, inyong mga kamo music team, kamo nagtudlog kabataan, mga Levite, naghahinakutay, na mga mason, mga panday mason, mga welder, mga barnisay. Kining tanan gibuhat nato para sa Ginoo. Amen. Amen. Ikaw po nga magwalali, nagbarog ka diha para sa Ginoo. Bahalag awayon ka ng mga nangaigo para sa Ginoo. Kinadasigan. Para sa Ginoo tanan. And last thing, tanawa. Bantayan na. Itong, mga amo, kung nagtanaw sila, ingana. Kamu pong nagluto-luto, no? Na may uban nga,
Nagsalig sila nga, wa bitaw nakabalo ng mukaon ani. Kamantay nagluto dito niya na hagbong ng mga unod atong abo, gibrits ra pag balik dito yung mix ra. Kita kaon sila na. Ang uban, sagulan pag yung kanang mga luod na kayo. Di na ni mahibaw ag maluto na. Silian humot na ni kayo rog halang-halang na ni. No. Si Lord, nagtanaw ni mo. Munang hago kayo, sige, hila ko, Lord, pabor, panalangin. Panalamin sa imong kinabuhi, o gangayan baka. Unsa naman Dan last, ani mga igsoon, unsa ni? Kanang gitawag og spiritual warfare. Mao na ni atong gibuhaton. Atong balikon kay last na ni ha, no? Last na ni. Chapter 1 to chapter 3, anak na ka sa Dios, giluwas na ka sa Dios, iya na gyud ka sa Dios, imong ngalan na rehistro na sa langit. And chapter 4, mo join ka sa fellowship, buhata imong responsibilidad diha sa church. Arang motubo ang church. Kada usa na to mubuhat sa atong mga function. Balag tighuyo pro tag abog sa bangko, okay na. In chapter 5, atong kaugalingon. Chapter 4 to chapter 5, tunga-tunga man na nila. Gitunga-tunga ni Paul ang mga kapitulo diha. Naa diha na hisgutan sa chapter 4, chapter 5 ang imong kaugalingon. Unsa man na? Gina-check nimo imong kaugalingon, ang imong old self. Dili lang mga bisyog, mga Diyos-Diyos, mga unsa tong imo nang gipanghubo. But pati ang mga bag-ong sala nga gibutang sa yawa sa imong kinabuhi kanunay nimong gihubo sa matag adlaw. Amen. And then sa chapter 5 abot sa chapter 6 verse 1 and 2 and 3. Unsa man to? Imong obligasyon ingon nga Kristohanon kung nakas inyong panimalay. Ay mga sugo ang anak, submit to your parents. Mga bana, higugma ang iyong asawa. Mga asawa, paubos, submit to your husband. And ayag pasuka inyong mga anak. Oh, muna, ug mag-iyahay tagtuman, kinalinawan atong balay. Kinalinawan. Muingon na tingali si Kizaya, pa, gimingaw na lagi kong musinggit ka. Lagi na, nagbuhat na magugos akong kabubuton. Nagbuhat na magyugo-sugo sa Ginoo, di ba? No? Ya. Mayon ako sa asawa. Uy, tagaan na lagi ko niyo. Sagwa ko na ngayo. Lagi di, kay nagbuhat na ko sa kuang sugo sa Ginoo nako. Ano? Nya mayon ako asawa. Kipalitan lagi ko nimo cake ug bulak. Tuon no, birthday nako ron. Dili lagi nimo gibuhat sa una. Lagi kay Ephesians chapter 6, gabuhat na lagi ko gisugo sa Ginoo nako. Linaw. Ang problema, wa ta nagbuhat tanan. Ang papa wa nagbuhat, ang mama wa nagbuhat, ang mga anak na nagbuhat. Usahay po, usahay nagbuhat. Magubot, magyapon na. Nagbuhat ang duha, ang mga anak, wa. Nagbuhat ang mga anak, ang amahan, wa. Ang inahan, wa. Kinagubutan. Gawas naggubot kaayo, wa pag yun nato nabuhat ang para sa atong kagalingon. Unsa man to? Hukasa ang daang pagkatawo. Sunod ana kanang Naas chapter 6, spiritual warfare. Tan-awa ko sa Naas chapter 6 arong masabtan nato o matapos na ta mga igsuon. Ang Naas sa chapter 6 kanang giingon diha sa verse 14 abot sa verse 20 og mahuman na ta. Ako basahon ra ni, ingon diha. Busa pangandam kamo gamita ang kamatuoran ingon nga bakos. Number 1. Ang pagkamatarong ingon nga panalipod sa inyong dughan. Number 2. Ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Number 3. Dada kanunay ang taming. Number 4. Nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana ninyo sa yawa. Number 5. Ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios ingon nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon ang nga espada. Pila man ni kabuok mga igsoon? Pila man ni kabuok? 5? Ha? 5 mga igsoon.
Unsa man ni? Bakos. Unsa man na? Unsa man na nga bakos? Kamatuoran. Then, shield sa dughan, panalipod sa inyong dughan. Unsa man ni? Ano, mo ni siya ang kamatuoran. Unya ang bakos mga igsuon, no? Pagka matarong, no? Pagka matarong mo ni ang salipod sa tungdughan, ang bakos mao ang kamatuoran. Unya ang sapatos mauning kahibalo nato sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Unya dada kanunay ang taming, unsa man ni? Ang pagtuo. Unya ikalo ang kaluwasan. Dapat kay balo kang luwas nako, di na ka mahadlok. Then sunod ana mga igsuon, ang pulong sa Dios nga mao ang espada. Every time nga pasakitan kag istorya sa di magtotoo, mao toy ilang espada. Balusan nimo sa imong espada. Unsa may imong espada? Ang pulong sa Dios. So kung moingon sila, kana mga tawhana na, mga lain man ang tinuhan, mga muryo-muryo man na. So itong espada nga nisamad sa imong dughan. Imo dayong balusan og espada nga mobag-os kinabuhi. Nisamad sila nimo sa espada nga mao ang pulong iya sa yawa. Balusan dayon nimo og espada nga gikan sa Dios nga mobag-os kinabuhi. Sige lang, Brad. Ang Ginoo magpanalangin ang akong mga pag-ampo nga ikaw, ang pamilya, ampingan sa Dios. Salamat kayo, Brad. Nag-uul ko sa imong gisulti pero anyway, God bless, Brad. Wa ko'y kaguol nimo. Ha? God bless mo. Alakaw sa ko kay kadali ko. Sulahi ang imong espada nga gigamit. Mudaog ka kanunay. Amen? Tabla man na og hatdan ka og panos. Unya balusan din nimo manggang hinog kayo. Tamis kayo. Lahi naman gining Kristohanon kaysa taong naay relihiyon. Kaning Kristohanon kinalahian kayo. Susuot nimo tanan to, libugon ka kasayawa na akay pulong sa Dios. Padad-an kag problema na akay pagtuo. Samukon ka sa yawa na akay pagkamatarong. Gipasaylo na ko ni Kristo. Gibag-o na ko niya. And then dunay mga bakak nga isumbong diha nimo na ako'y kamatauran, gibakos. And then dunay mo pasakit nimo na kay espada pulong sa Dios. And listen to this, tanawa. Nasabtan nato og ayo ang suwat ni Paul sa Episo nga mao kini. Unsa ni? Hibaw-i unsa nay imong posisyon ingon nga anak sa Dios. Sunod, hibaw-i ang imong pagkakristohanon kung naa ka sa simbahan. Og hibaw-i ang imong pagkakristohanon kung naa ka sa imong kaugalingon. Sa imong personal nga mga problema. Hibaw-i ang imong pagkakristohanon kung naa ka sa imong panimalay. Hibaw-i ang imong pagkakristohanon kung naa ka sa imong trabahoan o sa eskwelahan. And katapusan, hibaw-i ang imo ang gimbuhaton sa liyang atakihon kasyawa, spiritual warfare. Tanawa ni ining kagabihon, ang unom ka kapitulo sa Efeso nasabtan nato og ayo ang klarong tumong ni Apostol Pablo sa usa ka kinabuhi sa Kristohanon. Akong pangutana kini. Kung niya bata sa church Kristohanon bata, ayaw sa kog tubaga. Tungod kay pwedeng niya ka kanunay nagsimba pero wa ka nagbuhat sa unsay imong obligasyon diri sa church. Sunod, sa atong kaugalingon, Kristohanon bata. Kaya may mag-inusara ka, nagmagulano, nagmasulubon, negatibo, depressed. Murag di Kristohanon. Sunod, Kristohanon baka diha sa inyong panimalay. Nana dito tanan, nagisulti, amahan, bana, asawa, mga anak. Sunod, Kristohanon baka kung tuakas mga trabahuan. Tuakas sa eskwelahan. Sunod, Kristohanon baka atakihon ka sa yawa. Kabalo mo ang yawa, pag mo atake siya, mo gamit siya balatian, problema, kawaladon, mga kalibog, mga kagubot. Pangutana, Kristohanon baka. Dinhi nato masakpan ang atong pagtubo karon diha sa Ginoo, kumusta ta?
But ako ning challenge sa kada usa ninyo og dili lang sa akong kaugalingon. Of course, gina-practice na ako sa akong kaugalingon. Since response ko sa tawag sa Ginoo, I said to God, Lord, dili pwedeng igo ra nakong madungog ang imong pulong. Dapat ako ning matilawan. Ako ning isinati sa akong kinabuhi. Di pwedeng igo ra ning madungog. For example, Matthew 6:33, unaha pagpangitang gingharian sa Dios, ang tanan idugang lang. Ang pagkamatarong ikinabuhi ug ang tanan idugang lang. Dili pwede nga dili nimo na ikinabuhi. Una, tulo man na. Unsay una? Unaha pagpangita, buot gipasabot, i-priority ang Dios sa kinabuhi, pagpangita ang gingharian sa Dios. Igo ra nimong nadungog kung dili nimo na buhaton. Sunod, og pag kinabuhi sa pagkamatarong. Unsa man na? Ang nakasulti sa Biblia mo ikinabuhi, pagkamatarong. And sunod, ang tanan idugang lamang. Dili pwede nga masinati nimo tong giingon nga ang blessing ang tanan idugang ra kung wala tong duha. Munang ang tanang nakasulat diha kinahanglang atong masinati. Dili lang ang panalangin kun dili pati ang sugo. Nakuha na to? Nakaibaw ba mo mga igsuon nga dunay mga tao nga sa panahon sa pagtanom dira mo tanom. Sa panahon sa pagbubo, sa pag-abono, di ra mo apil. Sa panahon na sa pag-ani, masuko og dili apilon. Na mga taong ingana. Og dili na siya pwede dinhi sa church. Kitang tanan, mo tanom og panahon, mo tanom ta sa atong mga abilidad, sa atong mga kaalam, sa atong mga huna-huna, mo tanom ta sa ato ang kinabuhi diha sa Ginoo. And then mo bisbis pud ta, mo ampo ta, mo basa, and then inig-harvest na angay tang tanan. Dili pwede mga igsuon nga pangawat mo na. Kaya pagtan-aw nimo moagi ka diha ng nangka niya. Murag ilaga. Humutas nangka eh. And then lingi-lingi na dayon murag ka nang naang ostrich. Ostrich tawag anang langgam kinadak-an. Mamurag piso bisag dako nakaayo murag gapog piso tanawon ngayon. Pag walay nakakita, nakatkato na dayon tong dili iyang tinanom nga lubi nga putot. Ang lubi nga dwarf. Tilawan nato ning butong ani be. Kinsa gore gatanom man eh. Ganun joke ra na ha. Bangawa mo diha o gusto mo. Naay dire nga gulang na, sagdi nang na magulang kay kung say gustong magpaliwat ana, magtanom mo ana. Ha? Inga na mga igsuon. Munang dili gyud nato undangan na nga sa atong kinabuhi sabto nato ang atong pagkakristiyanon. Balikon nako ang atong pagtuon karon, gisummarize nato. Ang Ephesians 1 abot sa 6. Unsay atong pagtulun-an? Hibaw-i ang imong pagkakristohanon. Amen. Musugot ka, inig abot nimo didto sa mga to tagbilaran pangutanon ka. Kisa imong ngalan? Wa ko kahibaw. Kisa kang anak, wa pod ko kahibaw. Diin ka gikan, wa ko kahibaw. Di sa na puyo, wa ko kahibaw. Bastang naara ko dire. Gaon sa ka dire, wa po ko kahibaw. So ora sa kamuli, wa po ko kahibaw. Daghang Kristohanon nga naa simbahan, wa kabalong Kristohanon sila. Wala nakabalog unsa ilang responsibilidad sa church, unsa ilang responsibilidad sa balay, unsa sila sa ilang kaugalingon, unsa sila sa trabahoan nila. Wa kahibaw. But I tell you mga igsoon kinanindutan sa kinabuhi. Kung kita nakahibalot ang Kristohanon ta. Dili lang nakahibaw kang naabot kag church. Kung dili nahibaw gyud kag unsa ka nga pagkaanak sa Dios. Amen. Ang challenge nato kini. Kung Kristohanon ka sa simbahan, grabe ko kumuhatag og donation, pastor. Ako way ga-donate anang yuta, gitikuran sa church. O nya dito sa inyong panimalay, Kristohanon ba ka? O tuan na kas trabahoan, Kristohanon ba ka? Kung atakihon kag problema, Kristohanon ba ka? O sa imong kaugalingon nga mag-inusara ka, Kristohanon pa bagyapon ka. Muna'y challenge nga atong paningkamutang maikinabuhi nato sa itong kinabuhi. Nga ba tayo nakatunan karon nga kagabion? Ato iduko ang atong mga ulo mag-ampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan,
Salamat kaayo Ginoo sa imong gugma nga walay paglubad diri kanamo. Sa imong mga pulong amahan gipalit namin nimo sa imong hamiling dugo, Lord Jesus. Hingpit nami nga imong giangkon, gipili mo kami, giluwas gikan sa mga tunglo, sa mga pagpakasala. Gihatagag kagahom, gi-empower ingon nga mga anak nimo. Batabangi kami, O Lord, nga makasabot kami sa among pagkakristohanon o responsibilidad namo diha sa tigom, sa church. Responsibilidad namo ingon nga Kristohanon sa among kaugalingon sa diyang maginusara kami. Responsibilidad namo ingon nga Kristohanon kung naamis among mga panimalay. Giunsa namo pag-treat ang usag-usa sa among panimalay. Kristohanon ba kami o Dios kung naa kami sa among trabahoan sa eskwelahan? Ug katapusan Kristohanon ba kami, sumusunod ba kami kanimo kung atakihon na kami sa kaaway o Dios? Sa gahom sa kangit-ngit, sa malipat-lipaton o Ginoo nga mga buhat sa kaaway. Ang imong mga pulong na ngaingon, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Mapuslanon aron sa pagtudlo, sa pagpadlong, sa pagsaway, sa pagtudlo aron sa pagkinabuhi nga matarong. Mong salamat, Lord, sa matag anhi namo dinhi, sa matagbasa namo sa imong mga pulong, natudluan kami na badlong na saway. Usani sa ilhanan nga ikaw nahigugma diha kanamo. And thank you, Lord, in the future magmalipayon kami. Sa di pa matapos among kinabuhi, makit-an namo among kaugalingong malipayong namuhat sa imong kabubuton tungod kay gisangkap minimo Ginoo. Thank you, Lord, among mga kabataan, padayon silang masangkap. Ang among kabatanunan, kaming mga hamtong, makit-an namo, O Dios, ang kinatibuk-an ng mga pulong nga gisulat diha sa Efeso, sa kada usa ka namo, maikinabuhi namo ni Amahan. Mahimo kaming panalangin sa among kaugalingon, dinhi sa church, sa among panimalay, sa among trabahoan, eskwelahan. Og makamaog kami, Amahan, nga modangop kanimo sa panahon nga atakihon kami mga pagsulay. Niyang kada usa namo, walay mahimo og wala ka, O Dios. Salamat nga dili minimo biyaan. Salamat nga dili minimo pasagdan. Ang gihangyo ang tanan sa pagbarog. Jesus, Jesus.